Be! Kaklaro sa atong sabot nga alas 8 kay mga ligo tag dagat? Unsa nay oras karon oh? Hapit na mag alas 11? Karon pa jud ka niabot? Explain na sa ko, be. Explain na ko ba? Gipa high blood jud ko nimo ba? Relax lang, good, be. Relax ba? Be, explain na ko ba? Asa ka gikan? Ha? Asa ka gikan? Paminaw sa ba? Manong dugay ko ka, butungod kay nagkabalubiya ka nagtrabaho ko, be. Trabaho? Nagtrabaho ko ba noon sa day ka? Trabaho? Anong karon pa man jud ka? Hinayan tingog yung baka dagag mga silingan makadungog ba? Eh, mo na ako gipa high blood. Pahinayon pa nimo kong tingog. Na. Nagkuan mo ko Lagot pa ba nagtrabaho yan, bi ako jud sa nimo? field no. Sa field bi ako na duty karon no. Field ng mata nimo? Kabalo bi ka no, sagingan dili basta-basta ang trabaho na ako sa chemical so nya may gunana ka. Ay ping Sure ka nga na ka sa field? Ha? sure oy tanawa ipakita pa na ako sa imuhang ako ano, ang akong picture ha, nagpa-picture ko ganina. Oh, dara oh. Dara na ako sa field oh, sagingan oh. Waki lang na siya. Oh. Tinuod bitaw. Alam ko kasukogod. Ambot nimo, naglagot jud ko nimo. Be, sorry na be wala mo na ako nagikuan good. Tuyo good. Sorry na good be. Gunit ron kay bigyan jud ta ka. Sorry na gani. Ikambyo ni man ang 7 years na ito nga pagpanag-uban tungod lang sa 2 hours nga na-late ko. Naningkamot mo ko para sa 2 abound sa day ka be. Sa una pa lang unta, Marky, wala na ka nagtugatugag atiman. Kung dili man dahil nimo kayang panindigan. Be, sorry ba? Sorry na ba? Naningkamot man ko ba? Pre, paminaw ni mo ba na kasi paring Marky sila karon? Nalagi to ron, paminaw na ako, nataron. Tuon ta to. Ay, murag na agyo dayo tanawa yung motor. Mo man yung motor, mo man dyan yung pinarkingan dyan. Gani pinatumba. Tara, tuon na to ta. Tara daw. Try, pas baktas dira si bulakaw na. Be, ay ping ana ba hangyo lang ako ni Uy, karon lang ba? Karon ba lagi mo kong yayawan unya. Bas lagi mo kong yayawan unya. Na sila pari bio, padulong sila pari diri ba? Ilang ko pa kulawi gud sila gud. Sinabot na kuha na nila. Ay lang din ko pa kulawi gani ba lagi ka mo tingog ba? Kay murag na jud na sila tuyo ba? Ha? Pas gibalay ana. Ha, basta ayo pag kuan hayo pag suko-suko baka na murag normal gud kay ginapanghambog biya ta ka sila habi. Ha, padung na sila pare ha. Uy, pre! Oy pre. Pari na yo. Let's go jud kini pinarkingan tong pari ba. Ali pre. Ali. Take my. Pre! Kamusta? Okay, Ravi? Daw lagi mo diri karon. Oh, wala, ragod binahan kung may gamay tuyo si mga pre. Gamay Kaya ra tuyo. Murag nindot, may mga kinabuhi ron. Tapos nindot yung kikag love life. Oh, sabay mong permi ba? Okay man jud akong love life pero hindi man ni pre. Anya, unsa may tuyo na to ron? Wala, ragod pre. Mga yun namin ka ng gamayng pinaskuhan ba? Unsa? Gamayng pinaskuhan ba? Kamay ka na. Wala mo ko'y kwarta karon pre. Uy, kay Hana lang mo pangayo pre. Ay, Han! Suman! Tawa. Sa imo lang may mga ayo pre, be. Anjo ko'y kwarta karon ba? Han tagay sila han. Ha? Ano sa kuha man? Pito pre, nga sa yaman. Ay naunsa naman yung tawon ka bi. Uy, kabalo biya ka ha nga sa kadugay-dugay na to. Sa imuhan na nako gihatag ang tanan. Sana all. May pagwatan na ito diri on. Magugmarang gyatay. Be. Tagay sa ba? Sige na ba? Lagi uy. Ano? Araw man din na di. Oh, de 20 oh. Okay na nang 20 pero grabe juicy bugay mo. Kanira pre? Sunod na good pod. Sunod Pasko. Balik lang mo sunod Pasko. So pasi sa mi. Pasi na mo. Iwasa po daning 20 jong ay gamay man kay ni. Atay yung saong man nato ng 20. Okay na siguro na pang UC. Tara. Salamat be, gitagaan mo sila. Sure man ka tong giingon nimo. Oh, sure oy. Kabalo biya ka ha na sa imong tanan. Magaling kang kupal ka.